Inahan patay, so silang panimay human po sila sa tulog ka mga lalaki nangita sa iyang anak diha sa sitio Bugnay, Barangay Haklupan, Bukirang Barangay sa Talisay City, Miyerkules sa kadlawon. Usa sa tulo ka mga suspitsado nadakpan ug ditugan kung sikin sa mga pangan sa mga nalambigit sa maong krimen. Samtang anak sa biktima giingon nga nalambigit sa gidiling drogas ug mao'y gisubay nga motibo sa krimen. Sayrantang detalye sa report ni Femery Dumabo. Patay diha dayon si Emerina Intes Barrias, 46 anyos, human nakaangkon og upat ka mga samad pinusilan siyang lawas. Sumapa ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa kapulisan sa Talisay City. Base sa asoy sa mga kabanay, nga nakugang ang biktima uban siyang anak sa dihang nadungog ang kusog nga tingog nga nangita siyang anak nga si Jorem. Apan kay wa nila kini makit-i sabay, si Emerina na hinuon ng ilang gipusil nga nasaksihan pa sa iyang 10 anyos nga anak babay. Mga suspects ang ang gipangita nila is katong anak. Then wala nila maabti. Ang inahan may ni atubang do pasad ta kay bawg ngano but ang inahan may gipusil. Kay sige sa ayo isog mo kayo. Anya? Diri ko ni kuyog ko mama si kulot ka. Ni sunod man. Anya? Naluoy mo ko mama. Man pagkuana na ni syagit ko man pusil kalit si mama man ni ana mo. Ni syagit mo sa tiyan. Ayaw dong ano man kaduman. Ni syagit ko. Manay nakadungog. Kaduha ka na pusil man. Pagpat dito igo. Human sa krimen, daling nisibat ang mga mamumuno. Apan ganihang tungang gabi nasikop sa Talisay City Police ang usa sa tulo ka mga suspitsado nga nagpangidaron og 17 anyos diha sa Barangay Tapul sa Dakbayan sa Talisay. Niangko ng batanon nga kuyog siya sa pagkahitabo, apan mihing makak nga niapil siya sa pagpamusil. Matud pa nga igoras siyang gikuyog siyang uyuan nga ginganlan og Janelle og igagaw nga ginganlan og Paul, kay matud pa manuroy. Matud pa wa siya masayod nga maoday tuyo sa duruha ang mamusil. Puyo ko nila suroy, nga pag-abot mong gilamon, bigaan ko nila armas. Kay pangdipinsa ko no sa suroy. Nga nato may gipangita na mo iya amigo kuno niya si Jorem. Pag-abot ito, nihulbot man sila armas, nagawas ang inahan sa katong babay. Na-action mag kanang sukol, mulayat, murag maksog layat. Moto gipusil niya pag kinunahan na kuan kuno. Na paltos kuno pag kinunahan pag ikaduha wala na kuno, nibuto na kuno. Nya gitabangan nila duha sa katawag gagaw. Gisubay sa kapulisan ang personal nga bangi ug may kalambigitan sa illegal nga drugas nga maoy motibo sa krimen. Positively identified ni ang suspect. Then in addition napud tay duha ka witness nga nakakita aning mga suspects pagpadungong paggawas. So while pagpangita nato nadakpan na locate ning isa, kining isa ka minor kuyog atong duha. So ang karon ongoing atong pagpangita ning other two suspects. Kini si Janelle is nani pending kaso nato diri for robbery. Nya kanang usa sir. Kini usa wala pa ni say pending nga kaso. Palawman pa usab sa mga otoridad ang ilang investigasyon. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.